Previously on 647. Unsa ka kung kisan kag pinakalit sa inyong first date? Hi! Good morning! Wala lang ka na-reply gabi eh. Uy! Kita ka atong videos ni Dodong Dave. Ay na lang siguro ko ihatod pa dong uli. Di naman sa kubata para ihatod. Dako na bitaw ko. Bye. Ay, nanaputaan eh. Trabaho na pud. Balik na pud ta. Balik na pud tas last na itabo nga. Abig yun ako nakita na nako akong potential forever. Pero joke. Ate krede gyapon to. Sakto giday no nga ang mga happy endings kutob gyud sa fairy tales. Kaya mas ni-exist man ang mga paasa ug ang mga umaasa. Ug labi na sa tanan ang mga marupok. Igo ka? Daghan na ta. Hey guys, ako na pod ni inyuhang dakilang dodong. Nagmahal pero hindi minahal. Pinapaasa at umasa naman. Kadrama ba? Dahil gyuding love no? Kay kung magsakit ta, manggawas gyud tanan coach. Let's go back to our story. Sa katubi tong gibiyaan ko. Bye! Sakit, pero mao man yung gusto makitaan, di ba? Kaya makarelate mo. Hahay. Nganong di magyud ka malimtan may? Unsa man ginaan nimo ba? Nga nitatak man jud ka nako. We were almost there. Tinuod gyud din ang almost is never enough, no? Ang mas maayo pag di na lang ka mag-expect. Kay mauman. Ay, Malaya. Coffee for Malaya. Coffee for Maria. Saon man gyud ka pagkalimot. Pasig kung mangita ko samok-samok kon diri no. Sig ma-okay ko. Miss, normal na yun na nga. Huwag yun iklaro ang mga babae. Ha? Kaya naman itong magtuo na yun kag magkakamu na yun. Kaya nagkasinabtanay na mo. Nga gatuo ka nga magsugod na yun mo forever. Ha? Nga kita pag yun ka nga happy na yun siya nimo. Pero ang ending, yatay. Wala ra dayto. Ana gyud nakaway klaro ang mga babay. Amo bitaw kuya. Tibaligya ra bitaw kog sumay. Chumay. Munggos. Pork chop. Kinumdum pa jud mga panahon nga mora gyud namong lalisan. Kung ginsay mukaon siomay, munggos ug pork chop. Kuya, okay ra na oy. Daghan pa kay mga babae nga ganahan og pork chop ug munggos. Miss, di na mao ang point, miss. Ang ako ang point is gimingaw ko niya. Kay lahi ra gyud to siya. Ay, kasuko. Storya man ta diri. Dong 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 dong. So man na si pork chop munggos. Ha? Dili.
Mo ni akong heart. Wow! So lahi na. Feel na ko kuya no, ang apan ba? Ikaw, dili kami mga babae. Kinsa jud day mo ha, kana si Heart or si Pork Chop Munggus? Actually, love man gid ako si Heart. Pero lahi lagi to Pork Chop Munggus. Daghan ba ni mong love life? China oil. Miss, I'm just trying to move on, miss. Nya sure ka kuya, kana imong gibuhat na panakibuta, sakto na. Ay sa job description nimo, di ba tigbaligya kag sumay? Ano nimo na makag life coach ron? Kuya, ipasabot romantika. Nga mo face ka sa reality. Oh, mo na, Facebook's reality nga dapat imo na lang kung baligyaan og sumay ra. Kuya, Domingo bitaw ron. Sirado bitaw. Hindi ano nagbarog-barog pa man ka di ang man kay gamit. Unsa kay giuna-una ni ato no? Pasig na pa day chance ba nga magkakita pa mi balik? Tune in next episode.